Anak kang iyong nagumon sa gidiling drogas ang midunggab sa iyong inahan o igsoon sa dihang gibalibaran nga nangayo og 20 pesos diha sa sitio Galaxy Barangay Tangki, Talisay City kagabi. Si Chona kariyon sa report. Nagtingkagul karon sa Talisay Detention Cell mao si Jake Obrero, 29 anyos. Si Jake gisikop humandungga ba ang iyang inahan nga si Mercedita Obrero nga maayo na lang kay nakadagan pa. Apan na gyud sa kamot ang manghod dihang gisagang ang pagpanunggab ni Jake sa ilang inahan. Nasayran nga nangayo og 20 pesos ang sospek sa inahan ug iyang gibalibaran. Nasuko ang sospek mao nga mikuha og kutsilyo ug dayong dunggab. Nakabantay man ko. Sige sa dunggab, nakalihay man ko kay sige tagbo og lihay. Mato nakita ko agyanan mato pertindaganan ako, gigukod jud pong niya. Mato kay ako man siya gipadagan, umadagan man kay patyon juga na niya. Dahil ko 20 mabi, ako ipat sigarilyo, ko wala ko kwarta di reject. Mato nung suko siya ma'am, hapit ko niya sa kumaga. Mato naabot ang akong anak kanisiya, sila na nagkukuan. Sa duhag harong. Desidido gyud ang inahan ug manghud sa suspect nga mopasaka og kaso. Kini aron matanggo ang suspect nga gihulagway nilang badlungon kay nagubon sa gidiling drogas. Ako dyan na si kuan ma'am kay di naman matabang na yang kuan. Bawal siya magdahar sa kanang kagubot sa mga kuan pamilya. Attempted parricide and frustrated homicide kay ang iyahang gidunggab iyahang mama o ang iyang igsuon. Giangkon hinuon ni Jake ang pasangil. Tungkol sa kuan ma'am. Sa Wala lagi mga tag ma'am. kasi wa mo Kwarta ba? Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.